The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Ephesians 6:12, For we wrestle not against flesh and blood, but against principalities, against powers, against the rulers of the darkness of this world, against spiritual wickedness in high places. Thus saith the Lord God, Thou sealest up the sum, full of wisdom and perfect in beauty. That's in Ezekiel 28:12. John 14:15, If you love me, keep my commandments. 1 John 2:4, He that saith, I know him, and keepeth not his commandments, is a liar, and the truth is not in him. Colossians 2:6-7 says, So then, just as you received the Christ Jesus as Lord, continue to live your lives in him, rooted and built up in him, strengthened in the faith as you are taught, and overflowing with thankfulness. 1 Corinthians 15:58, Always give yourselves fully to the work of the Lord, because you know that your labor in the Lord is not in vain. 1 Corinthians 3:7, As we labor in the Lord faithfully, we wait patiently on the Lord, who makes things grow. Amos 8:11, Behold, the days come, saith the Lord God, that I will send a famine in the land, not a famine of bread, nor a thirst for water, but of hearing the words of the Lord. Psalm 119, verse 105, Your word is a lamp unto my feet, and a light unto my path. Mark 13:10, And the gospel must first be preached to all the nations. Before we start our Bible study today, gikinahanglan ang atong pagsusi sa tagsa-tagsa nato kakalag, kung napawa kita mga sala nga lumlum diha sa atong kalag, kay kini mahimo lamang babag sa atong pagabuhaton nga pagtuon sa pulong sa Dios. Busa ginamit ang prinsipyo sa 1 John 9, If we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Busa, alang kanimo, dili pa magtutuo ang imong buhaton, dili ang pag-upisal, kundi ang imong paggamit niya ng imong kabubuton o sa paghimo nimo sa labing mainungdanong desisyon ay imong mahimos tibuok mong kinabuhi. The only most important decision to believe in the Lord Jesus Christ as your Lord and Savior. Busa, tumuo ka kang Ginoong Hesus ug ikaw maluwas, human mo buhata ka na, ikaw andam usab sa pagsalmot nining atong pagamuhatong pagtuon sa pulong sa Dios. Busa, sa hilom, magandam tas tong kaugalingon. Let us pray. Bala na mo nga Dios, nagapasalamat kami kanimo na sa tanan sa imong pagdala kanamo na usab nining dapita aron kami makapadayon sa among pagtuon sa imong pulong. Bani kami ning adlaw, pinagis pagahom sa Espiritu Santo kanamo, pagtudlo kanamo sa iyang mga kamatuoran. Salamat o Dios sa kinabuhi ng imong pangilugwayan. Tibaylan nga
ang imong plano, nagalihok pa ang imong grasya. Salamat nining tanan nga among pagabuhaton o Dios. Salamat na among Bible study through the YouTube ubo sa Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Amen. Maayong adlaw sa tanan nato mga subscribers, atong mga higala, nga mga bag-o pa o kaninyong daan at taon ng nakiguban ka nato ni atong ministry, atong mga kaigsunan niya ni Kristo. Welcome sa tanan. Okay, niya pa kita magdupot sa atong tun-anan nga giuluhan og the unfailing love of God. Ang gugma nga dili mapakyas, gugma sa Dios nga dili gayud mapakyas. Okay. Padayon kita. Una sa tanan, gihigugma kita sa Dios tungod sa kung kinsa ug unsa siya. Who and what He is. Dili tungod sa kung kinsa ug unsa kita. Dili. Ang iyang impersonal nga gugma ngadto sa spiritually dead nga kaliwatas tao, gipasikad kini sa kaugalingon nga hingpit nga kiniya sa Dios. Ingon man gipasikad sa iyang gugma sa iyang kaugalingon. Ug mao nga ang impersonal nga gugma sa Dios mao'y labing gamhanan nga matang gugma, sukad masukad. Kini nga itong gisgutan karon, just a review, agig paglabas sa atong panunduman. Now, si Ginoong Jesucristo, mipakita, He demonstrated sa labaw nga kabalog ni ining maong matang gugma, pinaagi sa iyang gibati, sa iyang attitude, sa tibuok niyang pagsakit o paglansang kaniya sa krus. Now, kadtong iyang attitude nagapakita sa kaugalingon dito sa krus, sa dihang miingon siya og Amahan, pasayloan sila kaya wa sila masayod sa ilang gibuhat. Nas Lucas 23:34. Now, tutuki gyud kini nga bisan kung gilansang na nila siya sa krus, nakapakita pa gyud siya sa iyang impersonal nga gugma. Ang Dios no niya nga impersonal nga gugma mao gyud miuna ngadto sa mga kasaypanan sa ug mga kasalanan sa kaliwatan sa tao. Ang grasya nga Dios nung gasa sa iyang anak mao'y maingon ta dinhi nga labing dako nga pagpakita sa impersonal nga gugma sa Dios ngadto sa kaliwatan sa tao. Kining mao nga matang sa gugma maoray bugtong paglaom sa kaliwatan sa tao nga iyang mapanag-iya ang relasyon sa Dios. Maora. Ang gisulti diya sa Juan 3:16 unsa man. Popular kayo nga bersikulo. For God so loved the world, nakana nga love gisgutan, mao na gitawag natong impersonal nga gugma kana, that He gave His only begotten Son, monogenes, ang buto sabot, uniquely born, talagsaon nga pagkahimugso nga anak, that whosoever believeth in Him should not perish, but have eternal life. Abi nimo, ang kamatayon ni Ginoong Jesucristo mao ang kahingpitan sa original nga saad ngadto kang Adan didto sa hardin human siyang pagalaglag. Ang binhi sa babae, the seed of the woman, nga mao ang manluluwas, ang Mesiyas, mapanggos ang iyang tikod, would be bruised on the heel. Genesis 3:15, nagkanayon sa in English, and I will put enmity between you
Satan and the woman, and between your seed and her seed, he, si Ginoong Kristo, shall bruise you, Satanas, on the head, and you, Satanas, shall bruise him, ni Ginoong Kristo, on the heel. Karon, may mugso siya pinagis babae, ug siya mamatay, ug iyang bungkago na gahom sa sala, ug espirituhan ng kamatayon, spiritual death, and the power of sin, pinagi sa iyang kaugalingon, nga pagpuli nga espirituhan ng pagkamatay. Now, dito sa krus, ang hustisya sa Diyos nga mahan, miisip sa tanang mga sala, mi-impute sa tanang mga sala sa kasaysayas katawhan ngadto sa pagkatao ni Kristo o gihukman siya. Now, kadtong mao nga paghukom, mao to'y silot sa sala, nga tukma yung angay kanimo. Pinagi sa iyang pag-angkon o pagdawat niya ni Kristo sa silot sa atong tanang mga sala. Iyang gitagbaw diha once and for all ang pagkamatarong o ang hustisya sa Dios. Iyang gitangtang ang ali, ang babag, tali sa hingpit nga pagkamatarong sa Dios o sa relative righteousness pagkamatarong sa tao. Sanglit mi voluntaryo man si Ginoong Kristo nga siya mahimong sala puli kanato, he became sin on our behalf, that we might become the righteousness of God in Him. Nan, ang hustisya sa Diyos, gawas no na sa pag-isip. It is free to credit His righteousness to you. Gawas no nang muisip sa iyang pagkamatarong diha kanimo, sa higayon sa kalwasan, at the moment of salvation, nga way pagkompromiso siyang kinaiya. 2 Corinthians 5:21. Now, ingon nga magtutuo ni Ginoong Kristo na ikaw karon, ikaw na matarong na, you are now justified, madawat ka na sa Dios. Ug nga naman, tungod kay na nag-iya, nakaangkon ka naman sa iyang pagkamatarong. You already possessed God's perfect happiness. Na kinini mo mabasa sa Roma 3:21-22, o Roma 4:1-6, Roma 4:21-25, Galacia 2:16. Busa, karon, di na isyu ang imong tawhan ng pagkamatarong. Gusto? Ang pagkamatarong nga imo nang naangkon, maunay magagarantias imo nang dayon nga relasyon sa Dios. Sabtana. Kaya nahibaw ka ba? Nga ang Dios, personal nga nagahigugma siyang kaugalingong pagkamatarong. Nga karon iya nag-iisip diya kanimo. Sabtana. Ug pinagi nining buhat siyang hustisya, nahimo ka na tumong sa iyang way pagkapakyas, unfailing love, nga personal nga matang skugma. Paminaw ragod nini, igsuong magtotoo. Naa ka na karoy personal nga relasyon sa Dios, pinagi kang Ginoong Kristo. Nakadungog ka. Ang pagpakita sa way pagkapakyas nga gugma sa Dios, pinagi sa grasya. Kita mo na, iyang ipakita. Well, unas tanan, ang grasya, mo'y labing hamili o halang doon nga pagpadayag sa way pagkapakyas nga gugma sa Dios. The Unfailing Love of God. Aton ang nasayran, nga ang policy sa Dios, God's policy, mao ang grasya. Ang policy sa Dios of unmerited favor, nagisangkap sa Dios ngadto sa nalaglag o makasasalang mga kaliwatas tao. Ang grasya, gawas nun nga gisangkap sa Dios. Ug ang nagadawat niini,
Why katakos? Undeserved by the recipient. Why mahimo ang kaliwatan sa tao sa pagpanag-iya o sa pag-angkon sa pagkaangayan sa grasya? Wala. Ang grasya mao ang tanan nga diin ang Dios ana ay kagawasan sa pag-atiman sa kaliwatan sa tao, binasihan ang buhat sa kaluwasan nga nahimo ni Ginoong Kristo dito sa krus. Karon ato naman ang gisugutan kagahapon, antecedent grace. Now, unsa may pasabot niini atong usbon sa pagpasabot nimo. Sanglit dayon man, eternal man, ang walay pagkapakis ng gugma sa Dios. Ang grasya, ingon nga pagpakita sa maong gugma, dinha na yung daan sa kanitong way katapusan. In eternity past. Mao kini ang kahulugan sa antecedent grace. Meaning, kining mao nga grasya, dinha na sa eternity past. Diyan ang daan, kining mao nga grasya. Nauna na kini siya sa pagka-diha. Wa pa gani ang tawhanong kinabuhi. Wa pa gani ang mga kalihukan sa kabubutos tao. Wa pa ang mga kahimuan sa kaliwatan sa tao. Dinha na kining maong grasya. Og sanglit, ang gitawag nga antecedent grace diha namang daan sa wa pa buhata ang tao. Ang pagtunghas tao, dili gayud maka-influensya sa grasya. Sabot ka? Now, ug busa, ang antecedent grace, mao ang pagpakita o expression sa gugma sa Dios dito pas kaniyadtong miaging eternidad nga nagatanyag ngadto sa kaliwatan sa tao in time and eternity apart from human merit. Mga tawhanong binuhatan o bisag sa unsang tawhanong kahimuan, human resources. Now, kining mao nga grasya sa kaniadto pa, ingnon ta sa Bisaya, kining antecedent grace. Kini nagahatag og impasiya nga bisan pas didto sa kaniadto from eternity past. Ang way pagkapakis nga gugma sa Dios, medisinyo ng daan sa Diyos ng kasulbaran sa mga sitwasyon nga atubangon sa tao. Dining kinabuhi sa way pagpili. Without any exception. Ang walay pagkapakis nga gugma sa Diyos ug ang grasya sa kaniadto pa, kini silang duha, bahin na kini sila sa dekrito sa Diyos, divine decree. O kini sila mo'y ingnon ta nga initiatives o mga una-una sa plano sa Diyos sa tao. Gikan sa grasya sa kaniadto pa, antecedent grace, aniya karon ang Diyos nung mga kaayuhan alang ning panahon, initiative for time. Now, ang grasya sa Diyos nagasangkap sa kaliwatan sa tao gikan sa paghimugso niini ngadto sa pagkamatay. Kining temporal nga grasya nagalakip sa gitawag sa in-English og common, mo na una, efficacious, ikaduha, logistical, ikatulo, og grasya nga pagkamatay, dying grace. Now, ang Pilipos 4:19 nagsulti niini, "And my God shall supply all your needs according to, on the basis of His riches in glory in Christ Jesus." Ang gitawag og common grace, mao ang nagakumbiktar o convincing ministry sa Espiritu Santo ngadto sa kaliwatan, sa kalibutan, bahin sa sala, bahin sa pagkamatarong o paghukom. Juan 16:8-11 nga mao ang pagpatinaw, pagpaklaro sa maayong balita sa kaluwasan. Sa iyang ministry sa common grace, ang Diyos Espiritu Santo
mao'y mulihok agi og puli una sa nawa nga tawanong espiritu sa tuyo nga masabtan sa dili magtotoo ang espirituhanon nga kasayuran. 1 Corinto 2:13-14. Now, sa diha nga ang dili magtotoo, unbeliever, mosanong ngadto sa maayong balita sa kaluwasan, ginamit ang iyang way merito nga pagtuo lamang kang Kristo lamang. Ang Espiritu Santo pinagi sa iyang ministry sa efficacious grace muila will acknowledge niya ng maong pagtuuha ug mohimo niini nga epektibo alang sa kaluwasan. Episo 2:8. Now, timan ikini. Kung mauray atong tan-awon ang lihok sa positibong kabubuton sa tao, kini dili mo resulta ngadto sa kinabuhing dayon kung wa ang grasya nga buhat sa Espiritu Santo kinsa mo'y nagasangkap sa gahom aron maangkon ang tuyo ug tumong sa kaluwasan. Angay tang hinumduman nga ang logistical grace mao kini ang kumpleto nga pagsangkap sa Dios ngadto sa matag panginahanglang pisikal o espiritual sa magtotoo. Makarnal ba siya o ma-espiritual? Ang matag magtotoo kalifikado sa pagdawat ni ining logistical grace o panalangin nga pagsangkap tungod sa giisip sa Dios nga pagkamatarong ngadto kaniya. Salmo 37:25, Pilipos 4:19. Now get this. Logistical grace keeps believers alive. Salmo 68:19-20. Ang logistical grace mao'y nagapabuhi sa mga magtotoo. Sabta gina. Gawas pa niya na, ang logistical grace mo'y nagasangkap kanato nga mga magtotoo sa mga basic life support. Unsa man gyud ning logistical grace? Mga ehemplo. Well, ingon pananglit sa hangin, pagkaon, kasilungan, o puluyanan, bisti, sakyanan, nanas Mateo 6:25. Ang logistical grace mao'y nagapanalipod kanatong mga magtotoo ni ining kalibutan nga gidumala ni Satanas. Salmo 4:8, Hebreanon 1:14. Ingon man, nagsangkap kini kanato sa angay-angay nga kahigayunan, equal opportunity o mga pribilehiyo sa pagsugid sa itong mga sala. Ingon man sa pagtuon, pagkaton sa pulong sa Dios o sa pagtubo sa espirituhanong pagtubo. Mateo 4:4. Bisag asa man moadto o bisag unsa may buhatos magtotoo, sinangkapan gyud siya kanunay sa dili ikatandi nga grasya ug personal nga gugma sa Dios. Timan ni kana. Unsa gisulti sa Mateo 6:31-32. Do not be anxious then, saying, what shall we eat? Or what shall we drink? Or what shall we clothe ourselves? For all these things the Gentiles eagerly seek, for your heavenly Father knows that you need all these things. Well, una sa tanan, ang tumo o goal or objective sa dili kasagaran ng espirituhanong kinabuhi mao ang gitawag sa Griego nga pleroma. Ang Episo 3:14 nagkanayon in English. And to know the love of Christ, which surpasses knowledge, that you may be filled up to all the fullness, pleroma of God. Now, ang Griegong pulong nga pleroma, giubad kini ngadto sa English og the fullness of God. Mao ang resulta sa pagsabot, pagkat-on ug paggamit
sa upat ka dimensions sa espirituhanon nga pagkinabuhi. Ang pleroma mao nga hataas o habog nga luna, the high ground sa espirituhanong pagkahamtong nga diin ang mananaog nga magtotoo, winner believer, okupado na siya sa persona ni Ginoong Jesucristo. Dinha niya ng mao nga ang o luna nga ang mananaog magtotoo magapahimulos. He is now enjoying sa mga posibleng mga kalihukan sa espirituhan ng pagkinabuhi. Diha sa kahimtang nga pleroma, mudawat na ang mananaog nga magtotoo sa labihan kadagko nga mga escrow blessings ug mahimaya na ang Dios diha sa lawas sa maong magtotoo. 1 Corinthians 6:20. Kaya bigod nimo, ania ang agian sa magtotoo nga nagapadayon sa pagtubo sa pulong sa Dios aron sa ingon iyang makabot kining maong habog nga luna, ang pleroma stage. Ang kalapdon, the width sa pulong sa Dios nga naa sa kalag sa maong magtotoo, ang gidaghanon nga pulong sa Dios nga tigom siyang kalag. Ang sunod, ang gilawmon o giladmon, depth sa pulong sa Dios diha nga natigom siyang kalag. Ana diha ang portfolio of invisible assets. Ang sunod, ang gitason, length sa pulong sa Dios nga natigom siyang kalag nga naa diha ang sinugdanan ng espirituhanong pagkinabuhi. Ug ang kinatasaan gyud nini ang gihabugon, height sa pulong sa Dios nga natigom sa iyang kalag. Mao na kanang dapita nga gitawag tao advanced spiritual life. Now, angay natong timanan nga wa kita mahimong mapuslanong buluhaton sa pagkakristohanon kung mupili kita sa pagbuhat og sala o dili mo sugid niya ng maong sala. Tinuod nga di na matangtang ang kaluwasan sa magtotoo apan pagdisiplinahon man kita sa hustisya sa Dios kung kita makasupil, makasala. Dili kita makaiskapos disiplina sa Dios. No one ever does. Now, ang Colosas 3:25 nagkanayon, for he who does wrong will receive the consequences of the wrong which he has done, and that without partiality. Now, ang Diyos nung pagpanton o disiplina gikan sa hustisya sa Dios, usa ka kalihukan sa pamilya. Di ba? It's a family matter. Tungod kay mga anak man kita sa Dios, pinaagi sa atong pagtuo lamang ang Kristo lamang, Juan 1:12, Galacia 3:26, ug kita man ang tumong sa personal nga gugma sa Dios, iyang ipakita kanato ang iyang gugma. Pinagi sa pagpanton kanato sa diha nga may gawas kita sa iyang plano when we are out of line. Hebreano 12:6, for those whom the Lord loves personally, He disciplines, and He scourges every son whom He receives. Now, just as parents, mga ginikanan, mupanton sa bata nga masupilon, mao man usab ang Dios, mupanton sa magtotoo nga masupilon, gikan siyang way pagkapakis nga gugma. Pantunon sa Dios ang masupilon o karnal nga anak. Proverbs 3:12, Hebrews 12:7, o Revelation 3:19. Naibaw na ta nga katungdanan sa mga ginikanan ang pagdisiplina sa ilang mga anak. Uban tuyo sa pag-aga kanila ngadto sa pagka-responsable o sa pagpatubo kanila ngadto sa paghahamtong.
ang mga responsable o talahurong mga ginikanan nasayod ang kadiyot nga pagpahamtang og sakit ngadto silang masupilong anak agi og pagpaamgo uban sa angay-angay fairness ug sa gugma dili tungod sa kalagot kini mas maayo gyud kaysa pinasagdan way pagpanton nga anak nga may agom na inos pagka miserable ug makaluluoy nga kinabuhi nga walay pagdisiplina sa kaugalingon ug way pagtahod og otoridad. Mao man ginadangatan nga way mga disiplina ang mga bata. Ini kadagko nila mo kana. Dili na sila responsable o unsa miserable lang pag kinabuhi, wa gani pagtahod og otoridad. Mao man sa bahin sustisya sa Dios. Ug sa way pagkapakis niyang gugma, wa mo kawang sa iyang mga anak sa mga bintaha sa hustong pag-agak, proper training nga magagikan sa sakit sa disiplina. Sakit man yung disiplina ba? Bisan tuod og ang paghingpit sa katarong sa Dios naga-demand og disiplina tungod sa pagkakarnal sa magtotoo. Magasiguro ang mao magtotoo ang personal nga gugma sa Dios di gyud mo kunhod. It never diminishes. Kasabot ka? Kung modisiplina ang hustisya sa Dios kanimo, kanang mao nga disiplina inubanan gyud kana kanunay sa iyang gugma. Ug gituyo kana sa pagpahamtang kanimo alang sa imong espirituhanong bintaha ug kaayuhan. Aron sa pagdasig kanimo sa pagsugid ug sa imong paghibalik ngadto sa imong kinabuhing espirituhanon. Hebreanon 12:10, He disciplines us for our good, that we may share His holiness. Ang pagtuman sa kinabuhing espirituhanon. Now, ang tanang magtotoo, anay angay-angay nga kahigayunan, equal opportunity sa pagsugid, to rebound. Ug sa dihang ila kanang buhaton, madawat nila ang maorang susamang grasya nga pagsangkap nga mao ang unsaman kapasayloan sa sala, forgiveness of sins, paghibalik ngadto sa pagpuno sa Espiritu Santo, paghibalik ngadto sa pakigambitay sa Dios ug ang pagpadayon sa kinabuhing espirituhanon. Now, paminaw, dili ka makatubo sa espirituhanong kinabuhi pinaagig gahom sunod. Dili. Through the energy of the flesh, wala. Nagasangkap ang Dios pinagi sa iyang grasya sa paagi nga makasibog ka sa unahan. Dili pinagi sa tawanong merito, sa kanas o abilidad, dili. Ang pagpuno sa Espiritu Santo mao ang gahom sa Dios nga available sa matag magtotoo nining panahon simbahan for executing the spiritual life ug pag-abante ngadto sa habog ug taas nga luna sa espirituhanong paghamtong. Galatians 5:16 og 25 ug Efesios 5:18. Now, kung mapunan ka ug dumalahon ka na sa Espiritu Santo, namutang ka ubos sa pagtudlo alang sa imong espirituhanong pagsibog sunahan. John 14:26 unsay gisulti. But the helper, ang Grigong pulong sa helper is parakletos, mentor, the Holy Spirit, whom the Father will send in my name. He will teach you all things and bring to your remembrance all that I said to you. Now, ang pulong nga mentor, gikan kinisngan sa usa ka tawo sa epic poem ni Homer. O sa atong nasayran katus Homer, gipresume ni siya nga
Mo'y nagsuwat author sa Iliad ug sa Odyssey. Duha ni ka epic poems nga mo'y kinataliwad-an nga kahimo as literaturang Griego kaniadto. Ancient Greek literature. So balikon ko pag-ingon. Ang pulong mentor originates from the name sa usa ka tawo sa epic poem ni Homer nga Odyssey. Si mentor mao to'y sinaligan nga magtatambag ni Odysseus ug ang magtutudlo tutor sa iyang anak nga si Telemachus. Nawangan nga mentor gidala ngadto sa English nga may general meaning sa usa ka suod og eksperyensyado nga magtatambag, tigiya, guide, o magtutudlo. Karon, ingon nga mao'y mentor sa magtutuo sa panahon sa simbahan. Ang Espiritu Santo mao ang imong magtatabang, helper, magtatambag, counselor, tigiya, guide, ug magtutudlo. Juan 14:16-17. Pinaagi sa gitawag taog grace apparatus for perception o GAP nga mao ang pag-usab, pag-convert sa academic knowledge diya sa left lobe nga bahin sa kalag, mao ni gitawag gnosis. Ngadto na sa kaalam diya sa tuo right lobe nga bahin sa kalag, epinosis. Ang Diyos Espiritu Santo mo'y magatabang kanimo sa pagsabot, pagkat-on ug paggamit sa pulong sa Dios. Dinhi lang una kita kutob nato ni padayon ugma. Ayaw si piyatsa sumpay sa sunod nga bahin niini. Magampo ta. Amahan na mo nga Diyos, nagpasalamat kami kanimo sa imong grasya. Among ipahimuslan nining adlaw. Salamat o Diyos sa imong pagpatinaw kanamong dugang pagkamaturan. Hinaot ka kini masilsil gayud sa among limpatakan sa among kalag. Aron mao kini ang among magamit sa among pagkinabuhi nga Kristohanon. Salamat o Diyos ni among Bible study through the YouTube under the Balbido Evangelistic Ministry. Dada kami pagbalik ugma dinhi, pinagi lamang sa imong grasya, kining tanan among ipasalamatan. Sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.